So, meron din kunti lang. Naman, oh. Hello sis, malapay luya. May luya. Bibili tayo ng luya. Ang luya is 1/4. Sis! 270. Magkano? May discount pala. Ha? Sis! Thank you. Thank you po. Diyan ako nakabili. Titignan ko na sa kasyo mamaya. Kaya, Sunta rin ako yung side. mga buhay natin, buhay palengke. Halito yung mga pakyawan namin. Agak lang makaabot di man ay. Pipino. Ay, asin. Busya na ay. Hi, ma'am. Yan, good morning. Good morning, ma'am. Hello, sister. Malaya, Cucumber. pipino. Cucumber. Kunti lang. Habang malinis sa niya. Yan. Bibili tayong cucumber. Kumusta ang buhay? Okay lang naman, Palengke ma'am. natin. Buhay pa naman kahit papano. Yan. Kumusta ang ating gobyerno? No comment ako dyan, ma'am. No comment sa gobyerno. So, on. Ah. 40 lang po, ma'am. Ayan. Yan. Nakabili tayo dahil yan. Ito yung palengke sa isa sa Pangasinan. Bugol yun. Pangasinan. Yan. Palengke. Doon pa eh. This is part 1. Mga kababayan ko, part 1. Buhay palengke.